Human ang duha ka tuig nga virtual graduation tungod sa pandemya. Balik face-to-face na nga gipahigayon sa Lyceum of the Philippines University Davao Campus ang ilang junior college second commencement exercises niadtong Hulyo 22. Excited ug malipayon nga mipaso mga estudyante suot ang ilang toga kauban ang ilang escort nga ginikanan. Sa iyang mensahe, gipaabot ni LPU President Peter Laurel nga naglaom sila nga sa umaabot nga mga panahon mapataas pa nila ang level sa edukasyon sa LPU ug mapalapdan ang serbisyo ug madungagan sab ang ilang mga campus dili lang sa Mindanao lakip na sa silingang rehiyon sa nasud. So there are many things that many of our friends in a new campus may not know. But for our students and their parents, we are very grateful that you have sought fit that they come to LPU Davao, our first campus in Mindanao. Over the next few years, we hope to bring this level of education across LPU campuses in other areas, specifically in Cagayan and Pampanga. But it is important to mention here that LPU is a center of excellence in approximately 6 going on 8 programs. Pag sinabing center of excellence, as our friend from DepEd will notice, it's considered the best in the Philippines. Mitambong sa graduation ceremony ang ubang opisyal sa eskwelahan ug mga guest speakers nga mihatag sa ilang mga mensahe sa mga graduates. Gikalipay og dako sa mga ginikanan nga natapos na gyud sa ilang mga anak ang ilang pag-eskwela luyo sa hagit sa pandemya sulod sa duha ka tuig. Nahimong blended ug modular nga klase ang ilang pagtuon. Mas gikalipay ug gikahinaman sa matag estudyante nga madawat ato sa face-to-face nga graduation ang ilang tagsa-tagsa ka diploma nga maoy ganti silang sakripisyo sa pagtuon. Gipasalig sa presidente sa LPU nga mas mahimong Center of Excellence ang ilang mga programa ug mapalambo pa ang kalidad sa edukasyon. Giawhag usab niini ang mga ginikanan nga ipa-enroll ang ilang mga anak sa LPU Davao Campus. Sanglit, doon na sila'y daghang programa nga pwedeng kapilian sa ilang mga anak. Gisigurong moderno ug kumpleto ang mga pasilidad, ingon man state-of-the-art gyud ang pagkatukod niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.